Alas 9 pa diri sa buntag mga bayot ang yun silingan sayo kayo nakamata og nakaligo mga bayot. Sayo pugay ko nagtikaw-tikaw diri mga bayot hinahinay tag tulod aning sira sa among aparador mga bayot kay motingo. Kasi gud pa sa akong ugangan mga bayot ubanan ko niya nga mo palitog sapatos. Kaya akong sapatos mga bayot wa man ta ko gabasak pero perte na kayong lagua. Nakoy ko sapatos diring duha ka buok mga bayot pero di man gud pud mo bagay-bagay sa akuan sa ninang suoton. Humanog hikay sa akong kaugalingon mga bayot gibaklay na nako ni akong lapalapad diri niya gabit-bit na pug ko din hiog basura kay akong ilabay diri sa basurahan. Kaya ang shop nga mong adtuan mga bayot agiana na mo ang basurahan kanunay ming maglabay drag basura unya kanunay pud ming kada bulan maghatag dinha og kwarta. Pagabot diri sa shop nga mong gianhian mga bayot sirado pa mo nang gibaklay na po namo amo ang napalapa mga bayot kay mo anhi mi dinhi sa isa ka shop mga bayot nga patsada kayo og quality ang sapatos mga bayot. Kani mga sapatos sa diri brand ni siya nga pagkasapatos. Unya ang ilang tindahan mga bayot losokon kayo. Aw dili gid pud ingon og losokon kayo mga bayot og panington jud kag binaklay mga bayot. Inigsulod pa lang jud nimo dinhi sa aning ilaang shop mga bayot mo bungad na nimo ning mga bag dinhi og mga sapatos ug mga sandal. Yes mga bayot diri ko nakapalit og sandal pipila na ka sandal akong napalit diri mga bayot dili kayo ingog mahal mga bayot pero patsada ang quality sa ilang sapatos ba mga bayot. Minangay ko aning sapatos sa mga bayot pero wa lang gyud pug ko angay sa color mga bayot kay ganahan lagi ko og black and white ra nga pagkasapatos ba. Kay kani ako makagopa diri mga bayot mo na ilang ganahan diri. Before mi hinuli mga bayot himpalit mi dito sa pharmacy og gatas ni Karina. Unya pag uli nako mo ni gi-request na suoton sa kong binhi mga bayot. Kaning sa nina ato pa ning nag 2 anyos siya. Tawa karon. Taga kuto-kuto na. Bubo. Pero kani may yang ganahan ako pa suoton. Suoton na to ni og Ritos mga bayot. Karon ni siya pa mugnawon. Dili ba kurayon? Hi! Thank you. Alas 4 na sa hapon mga bayot ug himbalik mi diri sa tindahan nga ako ang giayunan. Yes mga bayot, ganahan ko aning tindahan na mga bayot kay dili ka sunod-sunuron sa sales lead ba pangutan-on ug unsay ganahan nimo. Naman koy uban nga shop dinhi mga bayot. Di man sa ingon sa pagpanaway kay mao man gyud po na ilang trabaho. Dili lang gyud po ko ganahan mga bayot nga sunod-sunuron ka ba. Unya ihid to foot pa gyud kag lantaw mga bayot. Imbes ganahan ka mangukay mga bayot murag magdali-dali na lang ka. Daghan kay silang mga item diri mga bayot pero ang ako ugangan ug ako ang binhi insaka na padung sa ibabaw. Mo nang ang inahan nagpabilin sa ubos ron ta mga bayot hinapil po kog kat-kat diri mga bayot kay sigon pa sa ako ang ugangan ako na daghang sapatos diri naka-display mo nang moapil po kog kat-kat diri sa ibabaw mga bayot. Kanin siya pa mga bayot luag-luag jud kayo. Klase-klase ni ilang baligyan ay sapatos, bag, mga sanina nga pang heaven mga bayot og mga sapatos kasagarang sapatos nga ilang gi-display diri mga bayot mga sportswear ra gyud nga sapatos. Wala na nay mga boots karon mga bayot kay dili na ting tugnaw diri. Minayon ko aning sapatosa pero dako or kayo og nawong. Si Karina mga bayot na baghuan pagsakan niya dinhi. Kaning na diri sa ibabaw mga bayot, ang kasaragara ang gi-display mga par ba og mga pitaka og mga handbag. Pero wala tay plano dira mo palit og mga pitaka mga bayot kawa mo putay isulod. Nay gwapa diring Chinese mga bayot to namili po na siya gwapa kayo puti jud kayo mga bayot. Minlantaw ko sa ila ang dress dire mga bayot ganahan ko sa color pero wa ko ganahay sa design kay kulag bukton. Yes mga bayot munang nagpanglingo na lang ko mga bayot og namang gani bukton taman pod sa pulso ba nga kana mga uso-uso lagi karon giganahan ko ni sapatos sa mga bayot oh. Pero ang ako ang package jud dire nga color mga bayot white and black. Nindot nila mga sapatos dire gipang display mga bayot kay ug suoton nimo gaan ra kayo sa imo ang lapalapa. Giganahan po ko aning Nike mga bayot to pero para nako murag habog ra kayo iyang heels mga bayot mura na tagi kakuhit ani og mga manggaling mo nang hinsukod lang gihapon ko anig usa mga bayot kaniadto mga bayot ang ako ang sukod sa ako ang tiil or ang size sa ako ang lapalapa 37 karon mga bayot sa sige na kog kaon o sige na kog baklay mga bayot hintaas yan naabot og 38 kadugayan akong pili-pili mga bayot og sukod-sukod dire magpa-counter na ta mga bayot kay barya na nato ning sapatos kay di man nato ni pwede igawas kung walay resibo samtang naglakaw-lakaw mi dinhi sa karsadaan mga bayot nakakita nga ako ang ugangan og mga protas while lang ako ang binhi mga bayot tagpaniplat dito sa ka shop mga bayot okay na ay baligyang mga dulaan si Karina nakaingon siya og naay happy birthday dinha sa sulod mga bayot mo nang minadto siya og minhikap anang mga box nga iyang nakita init day kayo karong adlaw mga bayot mo nang akong gihatagan si Karina og ice cream mo nang pertin niyang lipaya Where are you? Here I am, how do I do? Sister finger, where are open the finger, cross finger, cross.
Sigon pa sa kumakagupa, ang kana ko ng mga dulahan nga dili na ganahan si Karina modula, isiparit ko nun ako kay hatag nila atong naay mga bata pong walay mga mama ba. So mo nang karon mga bayot, ato ning ipagsiparit diring mga dulaan ni Karina nga nangapingkaw na. Kaya ron dili ni maingog budiga ni iyang playroom dire. Bita-bita mga bayot, oy kung sa Pilipinas daghang mga bata nga walay mama mga bayot, diri pud mga bayot na apo na dinhi. Pero ang nakadalagpatsada lang mga bayot, bisan tuod og walay mga gidikanan ng mga bataa, naa lang gihapon oy mo bantay. Dili ang lulag lolo, iyaan og uyuan, kundi laing tawo mga bayot nga gisweldoan sa gobyerno. Well, kamulo kog pamili diri mga bayot, ang ako ang bini kamulo po basa-basa ni iyang mga libro. Now